sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw ining tulumanon handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Sugod, Cebu. Ang iyang tumatatampo nagdasingan nga Jimel. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa pa? Dili na ko nimo pa eskwelahan. Oh, Emil. Nga naman pa. Lisod kay taoy, nak. Di na ko kayang pagasto ni mo. Pa eskwelahan lang ko pa. Oh. Ayaw ko supat ka, ha? Di nagamuskwila. Nabangi ko sa atong uma. Pa. Sige nga gud bay nga, di na kami eskwela ng kabis klase. Lagi bay. Tsaan man nga dili na ko pa eskwelahan ni Papa god. Nya, kung sa mga sa inyo. Tabang na lang ko ni Papa sa among uma. Kapuyo eh. Kapoy ng trabaho ah. Init pagigayo. Dili ko magkagwanta ng trabaho ada. Unsay mo narbaho? Manahidunta ko ni mo pa nga manarbaho ko. Ha? Nga naman. Kapoy naman ko din sa ato pa eh. Dili ko makagwanta. Nining mag-uma. Mao nga manarbaho na lang ko. Eh, unsa ang gunitaw ni mo pagkakitag trabaho, ha? Nga, minor de edad ka pa man. Balag, unsang trabaho apa? Bahala o ka ng buhay. Basta kay, ubiya lang ko din sa ato. Jimel, Salamat taon nga nakasuod kong trabaho din sa lungsod. Jimel! Te! I-arrange ng mga utanon, be. Ote! Jimel! Te! Biyahe sa ng trabaho ni mo diha kay nanangita ni mo. Kinsa man kayo nangita na ako? Jimel, nak. Pa? Ikaw din nangita na ako pa? Oo. Kumusta naman ka din ha? Okay naman pa. Maayo man lang akong amo. Maayo hinuon. Nganong hindi aday ka pa? Unsa day tuyo ni mo na ako? Di ako kay kuhaon ti ka. Ha? Nga naman. Nakaamgo ko na nga dili maayo nga kung gibukat nga gipaundang ti ka sa imong pag-eskwela. O nanarbaho ka na hinuon isip tindero ni ining utanon. Pa? Maong mamauli ta, nak. Aron imong ipadayon ang imuhang pagtungha. Pa? Lipay kay ko bay nga, ipabalik ang eskwela ni Papa niyo. Ako sabay. Lipay kay ko kay lain kining wa tay grado eh. Mao yun. Pero mo lagi dili na ta classmate. Sige lang bay. Ang importante nga, eskwela ka. Mao gyud bay. Ug maningkamot gyud ko bay nga mahuman ko sa college. Recorded by X Thunder Gaming.
Congrats, anak. Salamat pa. Gigaloy ani taon sa Ginoo. Nakagraduate na gid in taon ka sa high school. Salamat pa. Salamat kay nimo. Nga imo ko nga gipa-eskwela balik. Tada. Mabauli na takay naghikay to sa mama nimo. Alang sa imong graduation. Ha? Mo eskwela kag college? O pa, kay nindot manggod. Naay mahuman god. Sige, Dak. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka og college. Salamat in taon kay naka-eskwela gi kog college. Maningkamot lang gi ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Onya, kumusta man ang imuhang pag-eskwela? Okay naman pa. Medyo kapoy lang. Sige lang. Antos lang, nak. Ha? Antos lang yun kay ako maningkamot sa kontari nga makapay-eskwela nimo. Salamat pa. Kadali ras panahon. Walang hibaw nahuman ka na gyud sa college. Mahugid pa. Huwag kining tanan, tungod nimo pa. Kay kung wa pa ka nga mitabang na ako, dili ko magkahuman sa akong pag-eskwela. Unya, o siya may plano nimo ron, nak. Di pa man ko basta-basta makakitag trabaho pa. Dining akong kurso. Kining mangita lang ako lang trabaho. O sa masang trabaho, Mag-training ko pagka-guard pa. Sige. Ikaw ang mag-iko. Salamat in taon kay nakasudid taon kong trabaho. Isip ko sa ka-guard. Hi! Oh. Ikaw yung bagong garden, he? Oh, ako. Ako din si Marisol. Ako sab si Jamil. Noon sa man ko. Di naman ako makalimot sa naong ni Maricel. Sige naman ang siya samok sa kong nawala. Nahigog man ako? Ha? Magkigdungan ka na ko pa nito? O, Jem. Doon nga nagkaon. Aron dili kalaayan. Sige. Dungan lang ta. Kalyot sa ha? Magpapulis ako sa akong pwesto. Bro, sige lang yung dungan ng kao ni Maricel lagi. Saman, uyab mo? Dili eh. Friends lang mi. Bro, ikaw ba ni mo? Imo ng panguyaban. Kay klaro kay nga, nakagusto na siya ni mo. Ano siya? Jamil. Mana, Maricel. Nagagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga na malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sab ko nimo. Nasalto pa. Imo na kong gisugot. Oo, Jamil. Uyab na ta. Salamat Kasil. Salamat kay kayo. Giing na nabitaw ka, nga naiburas Maricel mo. Nalipay sa bitaw ko bay. Nga nagkauyab mi ni Maricel. Daliras panahon sa? Walang hibaw nga, tulo na dita katuig. Maog yun. Mura lagwa, no? Unya, ano sa may plano nimo? Ha? Wa kay plano nga mubuhat og pamilya? Naawi. Gusto ko nga magminyo na ta. Kana kon makapaabot ka. Unsa may akong paabuton? Ang gusto mong kung nga makakita og maayo nga trabaho nga related sa akong kurso gud. O kung makakita na ko og maayong trabaho, magminyo na yun ta. Jamil,
makapaabot pa ka nako anong panahon na, Sil? Oh, Jamil. Paaboton ti ka. Salamat, Sil. I love you. I love you too, Jamil. Ang pag-ibig ay sadya. Ganyan tayo. Pagpanglabay sa mga katuigan, nagminyo gid mi ni Maricel. Karon, malipayon kami uban sa among tulo ka mga anak. Dini na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higala kaagi ni Jamel nga taga Sugod, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagkalahan, Wait for Me. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sagawit. Yadri sa lang inining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Sa lungkot